Kumusta ka natong tanan mga kaigsunan? I hope nga maayo kayo ang tanan, no? Nini nga higayon na akong paghisgot-hisgotan na usab ang bahin sa mga tropical fruits nato nga makalain usab sa atong ginawa kun atong palabian. But before that, hello everyone, welcome once again to LV Amor Carrots, and this is your friend Lou Amor, no? So, nakuna-una ako niini tungod kay nakita nako ang old pictures o sa kamarang ug manggustan, no? So, sa mga uban na lugar, of course, diri sa Mindanao, nakaila kita tanan og marang because abundant kini nga prutas diri sa ato sa Mindanao. I do not know sa Visayas o sa Luzon, no? Just like durian, pare-pareho ra kana sila, no? Apan akong na hinumduman nga kanang marang o manggustan, usa kana siya sa mga tropical fruit nga og kabuhiunon ka makakabuhi gina siya, no? Ang unahon ako ang marang lami gina siya kaayo, no? Kanang puti na siya og unod dayon na ay liso sa ilalom dayon milky, lami gid siya as in lami. Apan maayo lamang kana siya kanon kun kalabangaan kana bang dili batan tong hinog, no? So nindot kay na siya lami gina siya kay kanon, no? And then ang liso ni ana kun tigumon lang na nato ato sad na pwede na to na siya sanlagon or lungagon, mura na siya og pinat og lami. Ingon ana ang marang, no, kana yang liso. Ako kini nga nahinumduman tungod kay kaniadto sa batan-on pa kami nga sa pamilya kaya namong kanon ang marang left and right, no, kanang magkaon mig marang diri pangit ana din labay sa lisoy ana. So kaya kay namo na nga buhaton. Pero karon sa nagkaedad among namatikdan nga dili na gid mi makahurot og usa ka bukmarang kay musaka na ang acid, no? Makakabuhi na mo, kabuhi na siya tungod tingali sa iyang katamis, no? Nya kun maidara na usab kita menos na og kanibang metabolism ngalan na kana bang hinay na kay siya mo hilis, no? So ang marang daghan na ang dili anak mo angay, dili mo gana tungod kay makakabuhi or makalain kana sa ilang ginawa. So mao kana ang marang nga kun mukaon kita ni ana dili lang ta palabi. Kun wala pa kitay acid reflux, pwede. Bisan pag tagutlo, no? Tagutlo pero busog na pud kay anang tagutlo, madaot na pud atong ginawa kay ug masubraan ta ka busog maglain bi atong ginawa, no? So kun naana tay kabuhi, kinahanglan nga busog ta daan aya mo kaon og marang. Dili og busog daan. Duna nay sulod ang atong tiyan aron mo kuan na siya mo patigbabaw dayon pag humana na dili dayon mo inom og tubig, no? Avoid drinking water after eating kanang labi ng marang, kanang mangga, not mangga but nangka, dili na sila maayo imnan dayon og tubig after eating, no? So mao kana ang iyang karakteristik kun imo na siyang imnan dayon og tubig maglain gyud ang ginhawa. So avoid ana kanang mga prutasa, nangka, marang, durian. Ayagin mo pag kumpiyansa og inom-inom ana og kanang liquid kay mulutaw mo na siya dayon mo murag mo bukal mo na dayon, no, makakos dayon sa acid reflux, ang acid hyperacidity or kabuhi dayon unya makataas og pressure ang uban tungod kay makulbaan naman kita, no? Moandar na dayon ang nervousness, no? Mao kana makulbaan na dayon, mutaas na dayon ang pressure. So ari kita sa manggustan, ang manggustan is aslum sad na siya. Lami na siya pero aslum pod, di pod pwede kon do na kitay kabuhi nya magpatuyan kita ni anang manggustan tungod kay makadaot usab kana siya, no? Although adto na may variety sa manggustan nga tamis, nakatilaw ko na ay tanom ana akong igagaw, tamis siya nga klase sa manggustan, dili siya aslum, no? Pero talagsar magud po na mostly sa manggustan nga naa karon sa ato ang market, aslum gina siya. So kung kabuhiunon kita dili po ta magpatuyang ana tungod kay muandar pod ang ato ang kabuhi, ang ato ang hyperacidity, ang ato ang acid reflux together with lanzones. Kanang lanzones lami po na siya pero di po maayo patuyangan kay matud pagani nila makataasan na siya og uric acid, no, or kanang unsa ba ni uric acid or sa arthritis, no, mga ingon ana. So mao kana siya mga lanzones, kanang mga tropical fruit nato nga atong paborito gayod. Dili na maayo ka kumpiyansaan. Laban na, mingon man sila nga maka-cure og cancer pero
murag dili ko mukaon ana kay mag-aslom akong tiyan, no? Mag-aslom. So, mo-avoid gyud ko anang mga inaanak. Ma-avoid ang mga kabuhionon, mo-avoid gyud ta anang mga klasiha sa pagkaon, no? So, along with marang, nangka, kanang na ang lanzones, mangustin in English, mga santol, although ang Bangkok na santol, tamis gina siya, no? So, okay lang na siya gihapon. The rest, ana, kanang mga aslong manggod, makakutoy gina siya sa tiyan, no? So, maglikay na lang punta. Sa marang, mukaon lang tag, labing daghan, ana, pulo ka liso. 10 seeds. Of course, kanang yang flesh mo, na siya kanon na to, no? And then, sa gipuso na to ang liso, pag human atong sanlagon or lungagon, lami na siya mura og mani, no? So, daghan pa kayo sa atong mga tropical fruits nga ato yung likayan tungod kay maglain gyud ang atong ginhawa, no? Nya, mao kadto anything nga in-exist nga atong kanon makadaot gina siya. Anything, basta masubraan nimo makadaot gina siya. Tanan. Ang gugma, kung imo na pasubraan ang gugma, makadaot ng gugma kung pasubraan, no? So, dili na to pasubraan ng atong gugma. Ayaw magtuwa ng 50-50, ayaw magtuwa ng 100%. Labi manag-uyab pa, ayaw mo anak kay pastilan, sakita oroy, no? So, anything, bisa ka ng sex, sex, dili, maayo na siya. Maayo na siya, it is not a sin, pero ang immorality is the sin, infidelity, no? Appeal naman yun na siya. So, anything, basta kay masubraan na, makadaot na siya, no? So, kanang mga vitamins, kung masubraan, makadaot na siya. Tanan, basta kay magsubra na, makadaot yun na siya, no? Matod pa sa awit ni Jubit Baldivino, too much love will kill you. No? So, ingon anak. Dayon, mao kadto ang atong sharing karon nga adlaw mahitungod sa marang ug manggustan makakabuhi usab na siya og palabian, no? Pero wala pay kabuhi mga batanon pa, hala, kumbati, enjoy. Kay moabot ang panahon nga moingon na gyud ang doktor, ayaw na magkaon ani tungod kay dili maayo makadaot kini, no? So mula na to sharing ini nga adlaw, I hope doon na rapod mo napupo, doon na rapod mo nakuha tungod kay nga ato kong category is education man. So I am here to give information to kanang education pod in ana, no? But then ang tawag yun bisag unsaon nato, we never learn from history. What man learned from history? Man never learned from history. Kibaw na gina siyang makadaot, sige lang gihapon. So, ingon ana, bye for now. Have a good and godly day everyone, and please remember Jesus loves us all. Kini ang inyong nanay, ang inyong tita, ang inyong ate, whatever inyong itawag nako. Moingon na usab hangtod sa sunod. Please subscribe, no? Kung ganahan mo sa content. Kung ganahan lang mo sa content, maminaw lang mo, okay ra gyapon, no? Pero ganahan pud mo subscribe gyud, mas okay gina siya. No? So, bye-bye. Have a good and godly day, everyone. Kung sa po yung comment na ko to improve, sultihi po ko. Ayaw lang nang, kung anjud kayo ka nang, di yun maayo ka na lang constructive criticism. Aron po ko ma-improve po, no? Dayon, matabangan po muna ko sa unsay inyong mga kinahanglanon. So, write your comment below o unsay inyong gusto pa nga madunggan, no? Di man ko kibalong unsay akong i-share kung dili mo suggest. So, bye for now. Salamat kaayo.